Mas gipanindot og gipangandaman ang replika de Capeliña de Fatima sa lungsod sa San Remigio alang sa mga pilgrims ug sa mga turista nga hayan mo bisita sa maong kapilya. Kini subay sa mas daghang mibisita sa maong pilgrim area human gibuksan kini sa miaging tuig. Giingong moabot sa 1,000 ka mga deboto ang kasagarang mobisita sa kapilinya matag adlaw. Ug sa nagkaduol nga pagbalaan sa Kwaresma o Holy Week, si Bishop Ruben Labajo, Auxiliary Bishop of Cebu, mipaambit sa mga kalihukan alang sa Kapilinya de Fatima, Cebu. Unya, this coming Lent and Holy Week, duna na tay pari in charge din ha sa atoang kapilinya. But duna gyud, definitely duna mga recollections. Dayon to confessions, duna himuon ng mga confessions, misa. Now, kung naay mag Stations of the Cross nga moadto, pwede. Naa sa atoang grounds, duna tay mga Stations of the Cross. So mao ra na mahimo dito. So limitado tungod kay naay mga gitrabaho gi pagahimuon by tradition ang parokya. Ang Vice Mayor sa San Remigio nga si Mariano Martinez, misaad nga simintuhon na ang dalan paingon sa kapilinya. Nagpadayon sab ang libreng sakay alang sa mga katawhan nga gustong mobisita sa kapilya. So, dungan-dungan na po na tingali sa inyong landscaping. Ha? Wa pa wa pa kasugod. Ha? Kaya nga pa man siya uban mga daan na ipagsimento, wa pa man siya sulti. Pero hinay-hinay naman. Pero approved naman. So, oo na. Oh. Nagkanayon si Martinez nga padayon ang pagsuporta sa local government sa Kapilinya, samot na nga kini makaawhag og mga turista nga makatabang sa turismo sa lungsod. Actually, naay mga resorts dito, no? Pareha ng Maayo Resort, no? Every 12, 13, they offer special rates sa mga rooms. Unya, offer po na sila og shuttle service, free shuttle service to the Kapilinya. So you can see na ang mga resorts dito nagpaningkamot pod. Ha? Gawa sa negosyo, nagpaningkamot pod to be able to make it easier for pilgrims to visit the Kapilinya. Subay sab sa maong mga preparasyon, gilusad sab sa Archdiocese sa Sugbo ang coffee table book kabahin sa paghandom sa pagsugod hangtod na sa pagpabarug sa Kapilinya de Fatima de Cebu. Si Father Moni Lapa ang nangu sa pagsuwat sa maong coffee table book. Ning saysay sa iyang kasinatian si Lapa sa pagsuwat sa maong libro. So for the book will be sold online, the hard copy. We don't have the soft copy. Through the Kapilinya Facebook page at facebook.com Kapilinya Fatima Replica at 1,500 per copy and at the Kapilinya site itself. Mahimong mapalit ang coffee table book online pinaagi sa Kapilinya Facebook page sa 1,500 pesos. Ang tanan nga kita niini mopaingon diretso sa padayong pagpanindot sa kapilya. Mitambong usab ang Arsobispo sa Sugbo nga si Archbishop Jose Palma sa maong kalihukan. Si Palma nang hinaot og mihangyo nga sa padayong pagdasok sa mas daghang deboto sa San Remigio, dili unta magtukod og mga bars ug imnanan dapit sa Kapilinya de Fatima, Cebu. Because we also would like to bring even to the knowledge of the government the desideratum of the church, namely, there are places when even the government would declare special prayer reflection zone area. Meaning to say, if for instance the government would approve that 5 kilometers surrounding Kapilinya, no, example lang ha, hindi pwede bar, hindi pwede kwan, that can also be done, no, in some places. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.